sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagpatago sa address sa Cordova, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Daryl. Dawan nimo, di ko ka magmahay rong gabi una bay. Di ka magkuha sa imong manghudon bay, ha? Di ba, gabi naman na siya mo out. Nah, dako na to eh. Baon pa. Kumao na tong pauli eh. Oo ba? Ano, sige, hunahuna sa akong manghud good. Mag-enjoy na lang ta. Uy, hala, sumura! Nanay, sumbagay bay! La! Sumbagay oh! Kang, naanasan yung buhay. Nita sa gubot ay basa mo aragin sa eskalngawan ganit. Gubot yun. Nga na nila. Bay, bahala na sila eh. Ha? Ilado na kayo ng mga naong nga din isdiskuhan. Inong tagtiwas eh. Sagdi na sila. Ay naunsa ka man in town. Uy, Daryl. Kung simba kong dunay daotang nahitabo sa imong manghod gabi eh. Kay mas giuna pa na nimo imong laag-laag. Mama eh. Siguro sa mo nagyaw-yaw eh. Dapat ba kayo kung Oh, sa ba din akong naglabad ng imong ha? Ayaw pagreklamo kay imo ng binuhatan. Ako, Daryl ha? Hapit na ko mapulian ang style nimo. Palayason tamang ginunya ka ba? Masagdi na lang, good. Wa man sa kumaunsa ba? Oh, tanawa? Gilabanan pa kasi mong manghod. Wa ka mauwaw, ha? Ngano man intahong dili man ka magpinarihan ni Daradong Daryl, ha? Kana ma? Ano yung problema ma? Kaya di mahitabong magkapareha ming dara. Daryl! Balik diri, bastos ka, ha? Kapuya ba eh. Nabad ba kaya itong samutan pa sa yaw-yaw ni mama. Kuya Daryl! Samukha pa eh. Saban! Makikistorya ko ni mo. Agihis ako ba? Sige na dayon, sudlon ti karon. Ay. Kuya, naibaw kong nakikahiubos ni mama. Pero iya, yun na siyang tagda, uy. Muna ituyo ni mo? Nga kontrahan manggit ko ni mo, kuya. Kaya ikaw mo yung nagdagsamok sa akong kinabuhi. Oh? Kung ako ra untang usa ang anak ni mama magpapa, panggaunta ko nila. Pinangga man kanila, good. Magsige lagit kag pabadlong. Oo, badlungon ko sila pananaw. Kaya ikaw may tarong pa na nila. Dayon, wingon sila nga. Nganong, di magiging ka maparihan ni Daryl. Kay si Dara, buutan, bright, responsable. Ikaw, tapulan, badlungon. Muna pirming sulti ni mama. Unya, nag-expect ka nga. Maayo kong tagad di mo. Ha? Sige lang, Kuya Daryl. Moabot ang higayon nga makarealize ra unya ka. Kita na lang ganing duha ang managsuon. Ingon anion pagyud ko nimo. Ayog ka bala ka. Isugod ka ron. Dili na ako magpakuha ni mas trabahoan. Para dili na ako makahasol nimo. Oh, mas maayo. Gahi asad bitaw ni Mugo bay oy. Puslan bay. Si Dara raman ilang makita permi. Ay, bay. Teka, itag chicks di abi. Maino ba? Natay inspirasyon. Na, bayan ni mo oy. Pangita sa trabaho dito bay oy. Una ka mang chicks. May problema na ko bay. Oo man, pero di na ba yata mga bata bay. Sige lang taglaag unya, ako rin pirmi mo gasto. Grabe sa nimo.
Kaya ako ramay na trabaho. Kabalak ka, good. Basta makatrabaho ko. Bisag buhion pataga. Ha? Sige na, bi. Atagin akong chicks, di ba? Ay. Sige, good. Gini ay. Gini nga. Ako ning ipailaila ni mo, ha? Darel, kadiyot lang. Abi na kong maglaila pa ta. Ay, unya ang ka mag-ila-ila, uy. Human ini. Sige na. Kay naghinam-hinam na kay kunin mo. Unyag mo maptos ko. Sus, kusar bitaw. Sige na. Oh. Darel, mabdos ko. Unsa? Ako ka na. Kung dili ka mo angkod, ani, ako mismo may musulti si mong pamilya. Hoy, unsa? Nakapamabdos ka? Oh? Naunsay ka naman, Darrell. Walang yun kay pakialam sa imong kaugmaon. Ha? Unsa may among gibuhat ni mo nga nag-ingon ka manana? Wa na gani ka mo tiwas og eskwela. Wa pa kay trabaho. Unya sige pag yung kaglaag. Unya karon nakapamabdos pag yun ka. Masakto na, uy. Naa naman na. O sa may plano ni mo, kuya? Basta kay nakapamabdos ko. Muna na. Oh, Darrell! Buisit, ang kinabuhi. Kuya Darrell. Kuya, nahibaw ko na problema kas umaabot ni mong anak. Pero ayaw ka pala ka, tabangan ti ka. Suportaan ti ka financially hangtod nga makakita kag trabaho. Wa ko manginahanglan sa mong tabang. Mahimo ba, Dara? Ay ko na pa sige panghilabot sa kong kinabuhi, be. Oh, lagi. Oh. Ikaw na'y buutan. Ay nagsigig panahon ako, unsa ko kaway ayo. Uwa, magod ko Saba, oy! Da ka nagmalas ang kinabuhi na. Isobra na ka, ha? Huwag naging ko makasabot ni mo. Dili man ito kayo na anak sa una, kuya. Huwag sa namin hitabo ni mo. Kay gikapoy na ko. Gikapoy na ko sa kong kinabuhi. Nga tananan na akong lihok. Ikumpara ko nilang mama ni mo. Kuya. Di ka makasabot ako, Dara. Di ka makasabot ako, eh. Kay dili ikaw mo inasa kong sitwasyon. Pero unta makahuna-huna sad ka, kuya, gawa ko isa ni mo. Sige lang. Pagpaabot ko sigayon nga makarealize ka. Dahil kaayuti ka, kuya. Pero gikapoy nisan ko ngayon na niyo na lang ko ni mo pirme. Pila ka semana naming wa magtingog ni Dara. Di na sad siya mutagan ako. Bahala siya, eh. Uy, dali! Dali, dayon. Darrell, Marika! Ni ako ati kay gusto ko nga mananghid ko ninyo nga muyab ko yung Dara. Kailan ko itong hanaw? Katong ni usas Uy, nga nangitag gubot sa Dong, kamaayo ko di ay nimo. Nibilib ko nimo kay personal kagyong ni Anhi. Og tungod ana. Gisagot ati ka, Rudy. Unsa? Gisugot na mo ning tawhana? Oo, nga naman, Darrell. May problema ba? Wa.
Dara, buwagi na si Rudy, ha? Unsa? Uy, kuya, wago di mo, kuya. Pilata kasi manawang magtingog, kaysa mukan ka nako, nya karon. Kalit lang kang nagpakamagawang nako. Unsa man, manghilabot na ka karon? Way ayo ng uyab ni mo, eh. Mo ni pirmi magdagubot sa diskuhan. Imo lang siyang gidaot kay dili ka gustong malipay ko. Malipayon ako, kuya, oy. Og mahimo ba? Ayaw pang hilabot kay ikaw mismo mo initapos itong panagsuon. Dara. Ngano mo ko, eh. Huwam ko mahimutang. Ug di mawa si Dara sa kong nahuna. Dilaw na rabang gabi, eh. Pero wa pa maulis Dara. Wa ba ka itong maglaag? Kauba si Rudy? Tuah. Nag-uban sila ni Rudy. Nananghid man siya nako. Nganong nangita ka man si mong manghod, ha? Wara ma. Ayo! Susan! Oh, uy, si Dario man ron. Ngano man ka, ha? Susan, si Dara, tuwas kalibunan, nakita nga patay na og murag girip siya. Unsa rin? Ang akong manghod! Si Dara! Dara! Grabe gid akong pagmahay nga wala ko hatagi importansya ang akong manghod sa buhi pa siya. Pila na katuig ang nilabay, pero hangtod karon gidana ko ang akong sobrang pagmahay. Dinhin na kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.